Bugtong ang hanging amihan ang nagpasulabi karon sa nasod samtang gilauman nga makasinati kitag init nga panahon inubanan usab sa katag-katag nga pag-uwan. Alang sa dugang weather update atong sayran, pinaagi ni Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Salamat o gani ang pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Gibasa ni sa tanang available data nga nakalap karong adlaw Wednesday, November 28, 2018. Ang low pressure area nga formerly si Bagyong Tomas, hingpit na kining nakagawas sa Philippine Area of Responsibility o ang bugtong sistema nga nakapikto karon sa nasod, kining northeast monsoon o hanging amihan ditong dapita sa amihanang Luzon. Og tungod niini, ang tibuok Visayas makasinati og maayo nga panahon, dinaydunan lay panagsang pagpanagom sa kalangitan kung doon na may pag-ulan, daklit o lumalabay sa pipila ka mga lugar tungod sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa Metro Cebu magasukad sa 25 ngadto na sa 31 degrees Celsius o ang heat index posible kini maabot og 39 degrees Celsius. Sa Bohol, Siquijor ug Dumaguete doon na sa 25 to 31 degrees Celsius ang sukod sa temperatura. Samtang ang silangang bayan sa Visayas 24 to 31 degrees Celsius. Para sa kahimtang sa kadagatan ug hangin, ang tibuok Visayas makasinati og hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nga nagikan sa minang silangan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dagat muhunas alas 7:01 karong gabi o mo taob unyang kadlawon sa may alas 2:02 nga naisukod nga 1.68 ka metros. Adlaw mo silang ugma sa may alas 5:45 sa buntag. O para sa dugang detalye, pwede mo bisita sa official website sa Pag-asa www.bagong.pagasa.dost.gov.ph o mulag-on sa mga social media accounts sa Pag-asa. Gikan Dres Botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Para sa Balitang Bisdak, Al Kiblat, Mayang Hapon.